sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha ulo lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Apit na hukman ang kalibutan ta magmadasigon kita. Aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuad siya dito sa kalangitan. Naganda mo puluyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha ulo nalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha ulo lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha ulo lalinon ang nagtuman. Kuha ulo lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta og maayong gabi kanyo tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kahitasan sa mga langit. Sa gihapon ni ining taknaa magpasalamat kami kanimo og ikaw among ginahangyo nga magapanalangin ka ni ini nga programa o kini nga estasyon nga mahimo unta kini nga kasangkapan sa pagpaabot sa kayag sa kamaturan ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta o Dios nga ang tanang mga taong nagapaminaw karon. Sayod kami nga ang tanang mga butang, ang tanang mga dapit hayag ug dayag sa pananaw sa imong mga mata nga walay natago. Nahibalo ka og kinsa ang mga tawo nga nagpatalinghog sa programa dinis kahanginan sa imong pulong. Itugot mo unta o Dios nga ang influensyas gahom sa Espiritu Santo mao ang magaagakay kanila sa pagsabot nga unta sila imong giyahan sa hustong dalan sa pagpangalaga diha kanimo. Salamat Ginoo nga ikaw magatubag ug magahatag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuohan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami maghatag sa inyo sa usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat gayud sa inyong makanunayon nga pagsunod dinhi sa atong programa sa kahanginan. Busa sa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, Kuya John, maayong hapon, nangandam na pod ang among radyo. Og kami aron amo nga pamation ang inyohang programa, Kuya. Si Uncle maugay mag-una-una og si Tatay
di gyud magpauwahi og unya magsunod-sunod na lang pod ang uban nga maminaw kay si angkol kusog kaayong manawag og unya iya dayong ingnon nga maaylang mo sa tagay unya og pulong sa Ginoo balasubas mong dagko hehehe daw magmisyon naman si angkol kuya kana nindot na ang ingon bitos Ginoo and this gospel dili gossip gospel shall be preached into all the world. So nindot na nga daw si angkol nimo magmisyon na sa pulong sa Ginoo. Well, napatay basahon. Maayong gabi sa inyo, pastor. Ang akong pag-umangkon di na gyud mabangbang, mosupak na gyud sa iyang mga ginikanan basta pulong nas Ginoo kay managlahi na ron ang ilahang pagtuo og baruganan kay muingon mandayon ang iyang inahan nga sa panahon pa na sa daang tugon og unya ingnon man pod sa akong pag-umangkon panahon sa daang tugon kay ngano man ang bag-ong tugon gi-delete na ang daang tugon salamat sa pagbasa kanada murang nindot ng balitaa good news gyud na munay maayong balita nga ingon niya na. Okay, amo na gihapon nga ginaampo kanang mga bahina. Well, last text nga akong basahon aron gyud nga di ta makaiban kayo taas nga mga kuan, taas nga mga oras. Sir, maayong ay pangutana man So adto ta sa ato ning pulihan no. Okay, last text nga pangutana. Last text nga atong basahon. Okay. Sir, mo greet lang mi og happy wedding at the same time happy birthday pod sa amo nga kamanghuran si Rumi kabutay nga hiusahon sa altar sa Kaminyoon karong Huwebes. Advance happy wedding. Salamat kayo sir sa pagbasa sa ako nga mensahe. Well, salamat po sa inyong pagpaminaw. Okay mga higala, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone ato sa lion Brother Libby kung asa lugar o dapita nagagikan ang ato mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga suki ug mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Mga hinigugma na itong mga viewers atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo kapadangat higala og mga mensahe, pwede sa among mga number de Brother John nga amo kanunay gipahibalo nga na ninyo or pwede sa dani sa comment section nato sa Facebook no aron atong mabasa ang inyong mga importanteng mga messages na amoy mga panimbaya sa inyong mga friend o naamoy mga birthday greetings, mga anniversaries ba, o sa pa inyong ipadangat dinhi, labi nagnamoy mga pangutan na higala, ato na nga paabuton, no? O niya, atangin ninyo ang pagtubag sa pangutana karon kaduna mo'y kahigyunan sa pag-participate higala, chat message dayon mo, kana kung naamoy mga ikadugang tubag sa pangutana, or follow up din mo kung naamoy wa kayo masabti, no? Aron atong mapasabot og ayo ang pulong sa Ginoo. Okay, nya palihog no sa tanan tong viewers ato ginang ipahinumdom kanunay atong mga followers atong i-share mga higala ang pulong sa Ginoo. Kay usa na kabahin nga nakaparticipate sa buhat sa Ginoo sa